Hi guys, mayong gabi sa inyong tanan. So ngayon magpangas mi sa bukid kay Mama, sita sa tatay na. mag-asa? Mama, sita sa tatay na. Unsa tong kanta? Pagdali kay agad to na din ta. Kuting-kuting, kos gitara. Tuyog-tuyog sa balay ni Merce. Merce, pawinawa. Kay si Dandan ng harana. Daw biyon niya lugar magtugtuyok pa ni si Uncle Dandan. Di na. Kabangga-bangga ito. Magtuyog lang siya pag-kiss. Unsa? Wala mo na tabyuga. Oh, ako po nga. Oh, tabyug mo no. Tanan Uncle. Una, lagi mong mamali lagi. Karang puro raming gagmay mo sa kanya. Kuan. Paulay ka? Dak, paulay ro kamera uban. Dako may mamalilin. Aman to si Princess. Pronsit man tong isa. Si Princess! Princess! Share ba kami ikaw? Ikaw na ka. Si Oh, dali na. Ay, Ay, okay. Ready ka ba Ay, ipaluto ta paning isda. Gol. Kamu, ay paluto eh basig di makuangan si. Ako luto be dugong isa. Ay, jobi. Di ka ba ling-ling? Dili. Bilis Dili ka nila. Nya dito po din ko mag-upload guys kay nag-brown out man. Oh my god, ang kurente. Bis kaya kagabi na. Pamusita sa dili. Hmm? Ngayon na sa pagkupan. Pamusita ini. Balik tayo dito. Sa ba kamu may isang isip-isip lagi? May ato na mi guys nya kaya mong motor isa raman aw balikon na si Uncle Dandan diha. Kay ay pamisita ko na siya. Halara. Patong kanta, ay pamisita. Adto na mi guys, murag dayon gid ang pamisita nani. Dayon. Abang lang tani guys. May resulta. Kasi magkuting-kuting yun din naon. May magtuyog sa lay. Tuyokon ginani niyo niya yung Tatay Dandan. Ago-agoon pa man. Magtuyog pas balay. Ipangharaan na pa ah. Nagani kay na among driver. Kay wala ay. Tama yun. Di ana mi diri guys. Sa ilan ni sa bukid. Uy, naman di si ako. Nadi, manong Ang sama ni ante, pamisita man gid si Uncle Dandan. Ala. Naglongag magigan ni tinood. Nawa po kalungag. Ala na daw. Just ako burn out diri guys. Burnout mo sa dito, mugay dali mig pangas. Ada te mama. Aga-upload unta ko. Burn out na lugar dito gikan nimi. Hello guys. So, napoy Burnout bisita. dito. Ay, Amang la ipakita ang kanon. diya sa tinday. Gihatasan ko niya kay ipanuhot ko. Sa kon siguro ni pagtungo ko ikaon. Dako ka utot. Mang, ganyan tawa mang. Marag Diya si Koreana. abota na nga ni sakto giingon ni tatay. Tulo ka adlaw niyang kanon. Dagang Ante yan Mercy. Wala iya ko utot. Kato siguro ning diet na ko. Kumusta? Diya si ako. Kira. Hala. Kaya burn out lin niya. Wa pa ka-upload mo mama kay karon pa man ako nang manik-ilit na adtan mag-burn out. Aman si Amay. Nagadi sa balay ng tabon. Pero sa mitabon mo gani kay nag-uban ka din ni Lola. Sige manigil ako. Ha? Sige manigil ako. Kasi ka ba niya din? Ano ko, naguban mo. Dandan lagi. Ah, siya. Balikan. Balikan ba? Di ba bisigos motor? Hala. Isa naman ka motor na si Papa dito nga si Papa. Agoy di ay. Ano to mo papa? At pamisita Ilang taon lagi ba siya. yan si Papa? Hala na daw. Nakuban mo ka mo pamisita. Saan naman nila pag-istorya? Akaw naman gud ni Ako ante. naman ni kinalitson ba yan? Ay, litson mo no? Akaw na may ante ba? Humami kaon manguman. Laya sa mi. Lami po ba yan ang timpla sa chokes to go? Nasa man. Ay. Nara ba? Kami pagi nagdala. Ako pagi nagdala-dala dani. Oh, nara. Lagi di ay mer. Sa isda. Samay. Ay, isda. Sa isda. Naman sa isda yung gipalit. Ay, sa bawon kay pagkatasan lagi daw kanya. Pag sure dia.
Si Janjan, nag-uban kami kay pamisita lagi siyang gulandan. Nama dandan. Ito pa yung ikuha. Awan. Tapos. Coba. Hello, mother. How are you? Ano na yung luto de? Layahan tapuan. Aglawya ka? Oh, galaw yan, tiin. Ay, tiil. Siraon na mas papa ah. Pinapon mo daw. Ang panihapon talaga karon na ilang timersiyo kay nagpalit siya ang guldandan sa lechon manok. Nagpalit siya ang guldandan sa lechon manok. Naasi, dandan niya tayo. Ah, pamisita lagi siya. Ay, pamisita ka na siya ng timersi. Hindi yung sakyan. Si Janjan. Zaman, okay ra? Okay na. Okay ra? Sabi mama makadakik guys. Okay ra? Okay na, basta subot siya. Ako yung dakong tao karon ni dandan. Ako na kung tao. Eh, Koreana, lakaw. Kantahi ka na, dayon. Mario na. Mario na. Pa ba diha? Wala diha. Nam lagi ni. Mario ba din na? Kuya. Kuy, dito ra, angkol. Dito ra. Kay, uy, Koreana. Uy, Koreana. Napagani. Dool diri. Dool dini. Oh, sige na. Ay, nag-inis niya. Ay, nagpagwapo pa nito. Gi. Kantahin na. Kaya ipatuyok para imo tatay dandan. Koteng, goals, gitara. Tuyok sa balay ni Mercedes. Mercedes, paminawa. Ala. Dandan na misita. Ala. Taro nga, kaya makadungog si Kwan. Makadungog si Mercedes. Ay, makadungog. Basta, Wag niya naglaro. basta duha. Pangutan na, wag sugot ba siya? Sa kuling na. Mangutan na. Gi, pangutan na. Napa lagi. Gi. Mangutan na magana dan. Pangutan na. Pwede ba daw mamisita si Tata Dandan? Pwede ba daw mamisita si Tata Dandan? Natulog na gani. Pamisita naman kakling. Sunod, mamisita. Hiwa na si Auntie Mercy sa lamas. Mas guys. Yang gipaksiw ang isda. Ilang dala kay. Aw. Aksyon na kay may lamas. Kaon gid ni. Dili man wala at kuno sa bang ron tawa may lamas gulain na ang paus ron kuning Paksiw rin siya. kulingling balay. Da. Lagbang Sulod na kasi iya ba na. Sulod na ka sa inyo baday? Igo na gid, igo ra. Ala. Mama pagkat. Dito na kulingling. Lingling. Kanusa? Kana kulingling. Kanusa? Ila mama ba? Kaingon na. Diyan ko na to siya? Kaingon na na ba? Nagasa to siya? Kinsa? Kinsa man? Enggak pa dito. Nagmarites sila guys. Nagmarites-marites sila. Ako yung dakong tao ni mo karon dia. Da, kong tae. Ako yung dakong tao sa Nunsi. Tuan. Sudan na. Unsa man, okay ra nga agpamisita siya? Kami sinta na presenter. Vlog mo nili. Saman okay ra nga agpamisita. Okay ra nga agpamisita siya? Galing ko no. Ngisiha ka man ma. Ay, okay na. Wala po ni ma. Adi susunod. Ah, inababa ko ba di? Kana pagkasugaw lang. Gika na mga ko sa sasunod. Baka na bata. Tama pagluto bells kanang di na ko makauli. Wait lang ba may daw to? Ay, Mirs. Di day mang. Mi mangguto me. Mi mangguto ito kayo na. Ah? Sabayan din niya pag-iwan ng mga. Ay, Mi. Sika. Mercy ba? Nagkawa na rin kay La Elias. Di ba niya? Wa pa mo ko nakabalik. Nadik ilak ko assignment na na.
Ha? Ano rin ilakuan karon ni ay? Wala siya ko kabalik. Ma'am, ari mababa. Daag ay pagtungan sa ko dia. Wala ko kabalik. Nagmotor man to. Dire pa ko dia. Saksak mo. Wala may nagkita ni Elias ito. Sige. Sige, unsa man na imong assignment di ay? Unsa man na imong assignment? Sabi ka na miss na sila. Tarunga ang assignment diha. Tarunga. Pagka-good girl lang yun sa mong bata. Ayaw ko si Ano nga? Elias nga agol. Ayun siya na. Answer sheet na siya. Dito suma. Ano sa nagkuan? Ako kung saan niya ako rin dito. Ano na dana? Brang mga Thanks. Kaon, kaon na sad. Kaon daw kuno ta guys. Oy, dali na mo. Yung. uplak ikaron dan. Hala, nakaluto na. Manihapon ta guys. Gana pa. Unsaon man ni nga. Unsaon man ni nga mao naman eh. Unsaon man ni nga mao naman eh. Saon man ni nga mao naman eh. Manihapon ta son ay pinaksew. Then ay letson manok nga ilang dala ni Dandan. Isira sa ni Mercy. Subo ka na nga. Ay nagisira niya. Uli ba mga kita to na? Nya na ay kuan okos nga gihatag ni Mercy guys. Sira Mercy. Imo eh. Haon guys. Imo eh dan. Ilog pinirang. Dali na Dali na. Ang palungan ko. Yapa sa si Charis labo pong di pagkakarang. May gay na si Ibek si Bio na mo. Gamit na tong plato ni Jejep guys. Ay. Gamit ra. Inse. Oh. Wa kay ninyo ya plato ni Mer. Kanta na ka? Oh. Kanta sa utro. Sige na. Happy birthday. Ampo na. Kanta sa utro. Asa tong balon? Ay kay tolo ba na mga ibalat kay love you? Ikaw nagpalit or Kanta Dandan? Kami to. Ay, kami to ha. Wait, balon pa day ni. I love you na. Kurso ba ganyan yung mga apo? Balon man dili. Tagsa. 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 I love you dayon. I love you dayon. I love you dayon. I love Birthday you ba ya? dayon. Wala ka lang Akong mong pili kay bantay sa akong birthday way kuan ha. Mama, pula mong pink man unta nagipula na mo kay puso ba yan? Wala sa puso ba yan? Sige, ampo na mo boy. Duduhay na siya. Kurso mo na mo daw. Ito kay mo mama. Sige na, ikon sa ay zaman tigara na. Nadi ako ni Koto, mga kapulikit na na. Sige na, Gana lang kanta ako sa kanta sa kanta sa. Sige na, ampuin na lang. Laling, kanta lang. Ay, kuan no. Doon siya. Ako na ikaw, may Amen. Pre. Manihapon tag tanan guys. Hapon guys. Sagot sudan oh. Kaya imbitar mi na Mercy sa pinapo. Taw kasi sila ni Inkalita ko diba? Invite daw. Ikaw na, ito kay mama kuan. Oh, dan oh. Dati na lang ga. Salamat. Salo ta ko. Pinuang kayo kasi imo na lang nagtuligon tayo. Oh, reklan. Tawagan mo mama. Using ako silula ba? Dali se. Princess, dali na princess. Dali na. Ako muna ah. Hapon guys. Kanta guys, pero manok ra. Hapon. Oh, asa pa man way plato. Oh. Katura ko ang lawom te. Tidak ko rakin dako pa ni sa kunaw. Sagdi ra gud na oh. Mahadlok ko. Gold yan, gold yan. Ito ba mo sa Mama, golden sinira si Charis sa Imo timana. ko. Sige na asa o pagkuha mo. Sige na dan. Dapat magkaroon. Hindi kita mangaom. Okay, tege. Lain bisa kaya. Sige na. Ana makuha. Hi guys, Dapat hapon. magkaroon mo siya tayo. Nahimik ta na. Hindi naman na tayo. Guys, ang inyong yabang-abangan. Ato ibitan ga. Hawi. Nandito na. Ang sabihin, nandito na. Dito na pero hindi nga karang sa motor ba. Labaw po, laba ka. Grabe, tingnan mo gidugi nung gigawin dito. Na nagtawag kung ko sa itawag mo na. Iyan si Vic. Kalima na kung karang naigo akong PL. Puyo ko. O gani, ano lang signal na lang daw yun. Sagbilang niya nagbidyo. Ginaling ko na akong motor. Ay, ganang yabi. Ikaw na akong yabi din. Mga unta ninyo guys, padi hapon. Asa na ko sila? Apil ra baginta ka di pa kakarang ko asibik. Hindi siya gibadayin ka pa. Mugali kalimang karang nako pag pagsipa abya.
Asa naman to sila ni Missy oy? Mana daw sila pa ni hapon? Si Lula. Si Lula, mana daw pa ni hapon sila Lula? Tirawan na to rin. Oh. Manok lagi. Hapon to guys. Ni hapon guys. Ni hapon. Kapaganda na nakita. Panghihapon. Hindi kita ba kumupunta sa tayo danda na bisita. Ay, ang atong bulak o pandya anang banaba man. Oh, dira kay. Karon to guys. Ngaon. Diri na ta. Ni hapon ta guys. Naman ako kaon. Pon butangan nato na diyan kuan dito na ta. Imo taglanisa na dako. Ay, tabawa ginablaan yung lamisa tayo kay. Yung nani, dagan kayo mong bisita niya, wala tayo lamisang dako. Na-deliver do? Kuha na nila ilang parcel guys. Kailan na ning ipanghatod. Ayaw na ipanghatod mo na. Mama, kanang igunitan ni Remo na para magbanig. Koy magkadugay. Murag banig. Babahon. Say, murag banig igunitan ni Momon. Dili lagi kuha nila ang parcel oh. Pang plaster na nila. Hindi magadaog. Ako nga milo gabi mo na ang kwento ni mo dito tinire kawayan na. Libre pili. Ay baboy pa rin. Jong. Libre pili jong oh. Gamay-gamay ni evento. Kanang dako-dako nga putos mo ko ajong kay dako-dako gurong. Sulod na. Dira nga dani pagdano sa imong nang kao. Wala. Wala na rumpo na rin to. Wala magbanig ng kuha na. Wala man na rumpo na rin to patanon. Bukan na tong narumpo na rin to ang mata sa magsuga. Dagan kayo na mangas oh. Kanang yun na ba yung anak sa bahay sa yun na delivery. Na dire na mo ka pagkatapos mo iturulan ka ng market. Ay, alasay. Wala say, gud ni ang naong sa kwan. Sagdiyan sa pagpakatuon dala. Kanang imo next sa dahilig lugar pa na ang uban? Ang Kabulagan, pagwagan, kani kabangasan, nakuha sa ilig. abog-buwag din na di ay. Kan si paretaan. Abay sa resort dayon. Tiyak mo paret. 791. Sabay rin doon, tawa lagi. Tawa na abay pa rin. Chati si mami. Diyan na nandito magdok. Isa pa, dito pa ta. Kanang imo mo asa man dapit nga area mon? Ha, mantangali ta kandani wa. Mantangali? Kailangan daw kan dia pagilian daw. Pagilian na dapat tumon. Oh, pagilian dapat to. Ay kana mao. Kaingon siya nga. Mantangali ko. Ay, mantangali ka. Nagsupri mo do. Munday mo, mayroon pa. Ay, pag nga mantangali siya di ko. Pagkuha niya, alam sa ba? Karera mo ng warta. Kita-kita lang may nga. Babae ba? Dito, Dito na, namin nakatampo diri sa ako di ay. tampo nga sa ko. Ay, ba? Wala akong tulungan. Ako mo ulang gali. Order taga dyan eh. Kuha na gina naman siya ng ulang tayo. Inublog Taga dyan din na. ay siguro man. Nagbasan. Ay, naraman me. Tinola siya mo may pansin ako. Marino kay nani nga ano trabaho niyo. Siya Ako ay sityo niya wala na barangay. Dahil barangay na wala sityo. Asa ko yun? Kato. Ako kapilya. Kapilya. May kapilya niya. Tanabahay namin. Yawa. Unsa? Wag dibutang ka sa dapit. Ang Murag isa ra ka kapilya ba? Murag isa ka mo kapilya di atas balingwan.
Hindi na kabangasan nila. Diyan nagbo? O kabangasan na. May kapilya sa kitna ng bahay namin na pagkaraman niyang utang asa nga tiyo. Sa'yo kapalit ko Nay, sa'yo. ano daw mo sa kapansin daw? Kapalit ko. May pag ako lagi ikuha na ng kukwita ni mama. Ako balaka, mandatag-tag pilang yun. Kombinasyon na. Baka na rin mo nang dako-dako mo. Bugat. Mugali ka na gali kay Marig Doko nga. Kuan gitan ko na rin. Ay, o, ate ito, mga pulo man. Hindi nga mga red. Ay, mga tao karon kuha na kayo kay panguan. Ano, orderon raman. Ihatod pa sa imong balay. Itik na kayo ba? Adlaw rin ang paabot to. Hindi na diya ubos. Aman ang kang Roselyn abar na. Di ba mo na yung Kana nga nag-delivery mo, mailhan yung mga tao ba? Naan, ano, tapos ano, siguro ba rin mga kun. Unsa dito gi-order ni Bintoy say? Ang bakit ito? Pero yung bulat yung sarap mo. Pero kasi siya maganda. Sandal mo ba? Pinipingat bok-bok na yan. Pero ang Bramon, kuhaan ni mag-isa. Ang Bramon, Kaan, nag-isa na ko ba? Mayag-iyag ko lang ni Bonso. Yan, pwede ko no? Sa White Sun. Ito to, Ruby Suban. Naman. Diba na tawa, wala. Ala, Di mo na pagsuot guys. Naray mo order te. Amang isa na ni ay nasuot. Tupid siya. Ah, babo nang putol. No. Putol man na. Unsa din namon? Bot. Yan sa akong motor ba? Yan to sa ako. Putol ba? Naran taklo mo. Ay, pasina sa motor? Naran taklo. Naputol na din na nakuhaon sa nag-order. Di na gid. Iya po daw. Yan na ba? Magbasa ba? Wala. Sulti ka may? Ay, basa-basa ko na magsulod ako niya. Ako galing ito nga kanya to ay perfume ba? Napusa ba?